Nganon dili gyud mawala ang mga sip-sip sa trabaho. Kay tinuod ana, parte na gyud na sila sa kultura sa ubang opisina o trabuhan. Muning pipila ka rason nga dili sila mawala. Una, gusto gyud og pabor o koneksyon. Ang uban mas dali man gud makuha ang gusto suod sa bus. Bisan dili sila pinakamaayo nga empleyado, kung kabalo sila magsip-sip, makakuha gyapon sila og oportunidad. Number 2, sistema sa trabaho. Usay ang management mismo ang mukabor sa mga tao nga suod nila. Dili pinaka-deserve, mao nang ma-encourage ang sip-sips culture. Number 3, magpanalipod sa kagulingon. Ang uban kay sip-sip dili tungod gusto nila pero dili sila mapahamak o malayaw marag subaybay strategy ba. Number 4, walay klarong basihan ang performance. Kung ang kumpanya walay klaro nga sistema, pag ibulit mas mudaog ang mga murong nung ang lingaw sa bus kaysa mga tarong o hilong ra mga trabador. Number 5, kaora gyud gusto og recognition. Ito sa uban nga gusto mapansin o ma-appreciate aron usay sobra sa ila buhat mao nang matawag na sip-sip. God bless. Like and share. Thank you.